ni resulta mga idol sa kuan mag-drive nga maglain ang tiyan. May gani kay buutan ng kuan pamboy gipasial ko diri. Wa pa na. Sugo ko karon dito sa kuan. Sugo ko sa kalibunan. Mga sagbot, mga dahon-dahon. May gani kay buutan ng pamboy diri sa kuan. Diri sa tubilanan sa kanto sa Pariha. Pariha Diversion Road Paingon Robinson. Oo, na ako diri. Oo. Mga ni kinabuhi sa kuan, mga driver, mga idol. Pag mag-drive, maglain ng tiyan. O way mo pasiar, musugok sa kuan, musugok sa kalibunan. Kunya ilo mga kuan, mga kahoy, mga sagbot ipang ilo. Mo ni kinabuhi sa mga driver kung asa sila maabtan og kalibangon. Maayo lang og naay mga maayong tao nga mo pasiar. So, pasalamat ko sa ning pamboy diri sa kuan Pariha at tubilanan diri sa kanto sa Diversion Road paingon sa Robinson kay buutan gipasiar ta. Thank you, Shaq.